Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Langit kung kasama ka, kay ganda ng umaga. Sa piling mo'y laging masaya. Bawat timpla, may lakas at may sigla. Basta tuwing kasama ka, Panyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. O karon na ni Alain sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Namakakla ko si Renan. Yun na sila iyap. Nakita ni Carolan ang akong mga kamitsud sa payag. Og nasuko siya ni Rinan. O sabay kong buhaton. Pamahala mo! Palayas mo! Ha? Uy, nanghagi si Caroline. Di na sige paggubasun sa payag. Animal! Palayas mo! Biyai ko niyo din sa payag! Ma'am, murag mapil gid tingali may Panlakaw na mo! Biyai ko ninyo! Nanlakaw na ang mga saop.
magpabilin si Caroline. Saan man ako ini? Dili ko makasuod sa payag. Makita ko ni Caroline. O dili ko makagawa sa akong gitaguan. Nira pa kang hulmikas sinhi sa gitaguan ko punuan sa payapas. Tingali pa maakon ko ini. Sirinan. Ay makasirinan karon. Ni apay sandal? Ni ay duster? Klaro na kayo nga doon na kay papay nga kita ko ang si Renan dini sa iyang payag. Manupat ka na ko, Renan. Dili ko mapiya dini sa iyang payag. Maghusay ta, Renan. Sakit na nga akong hawak. Pagsige ko po din sa bayapasan. Si Caroline, wagit sa manaog. Naagyapon siya sa taas sa payag. Di kay ko makabiya din sa kong gitakuan. Kay hayag pa. Dali na ko makitaan. Oh, si Renana. Niya siya. O gisangpit niya nga kungan. Panyang? Na ako'y prutas nga da. Lamig eh. O sinita mo sa pultahan sa kumpiyag? Kisa ka nang isang pit magpalang? Caroline? Ni akas bayag? Oo, ni ako. Nakadumdum ko sa imong payag. Nga gibutangan mo sa imong babay. Panyang. Ha? Panyang day angan si mong uyap nga imong kitakuan din. Og nagkuyog mo karon. Maungwa ta mo maabdi din Hain siya. Hain ni mo tagoy. Kinsa ba? Kanang panyang nga imong uyap. Wa ko'y uyab. Wa. Ayaw na lang paglimod, Renan. Bisto na ang barahan ni mo. Duna kay babay nga gitaguan din sa imong payag. Og maunang tagsara ko nimong adtuon sa mansyon, kay ang imong kabit mao'y imong lumluman din Ayaw pagpasagat og sulti. Wa kay kamatuoran. Usay way ka matuuran. Ha? Kini? Di ba ni igong ka matuuran? Oh, Sinina sa babay, duster, pugong sa buhok o bra. O unsa man dili paniigong ka matuuran? Nga dyan ay babay nga imong kitaguan dinis sa imong payag. Ha? Ug siya ang imong gisangpit karon nga panyang. Oh. Wa kay batasan, Renan. Wa pagani ta makasal, nagbudhi ka na nako. Wa ko magbudhi nimo. Kay wa ko'y gisaad nimo. Ha? Dili ta uyab, Caroline. Ikaw rin nagbugnas tanang nahitabo na to. Imo giplano ang tanan. Ug ayaw pag yung nagbudhi ko nimo. Kay hangtod karon. Wa pa ko mag-isip nga doon natin relasyon. How dare you! Nasuko kasi mo ni Bawan. Mabudhian ko pagkatao para nimo. Mas maayo. Ara bawag tang iplano mong binuang tang kasal. Mas malipay ko way kasal may tabo na to. Kay dili ko angin nimo. Dili ko angin mamahimo nimo bana. Sabang wa ko mangandoy nga mahimo ti kang asawa. Renan! Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng San Paniawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal iniinom.
yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin, Tambuongan, Santo Tomas. Sen Paniyawan Plus. Gawa ng Sen Marketing. Dili ta ang iminyon. Lahir kita kahimtang. O dili ko matuon ka ng kinaiya mo. Asa ka? Ayaw na pagkadaog Mula ka inipayag. ako. Mula ka ako. Doon ako pagkitaon. Si Panyang mo ba? Ang imong uyab nga imong kibilin din mo imong kipangita. Buhi ko. Buhi ko. Huwag kilabot. Buhi ko. Dili ka mulakaw. Ako'y magbuot kung kano sa ka mulakaw. Oh. Buhi ko. Basta dili Nasuko ka ako maayo si mulakaw. Dili. Caroline. Giaway niya maayo si Renan. Dili gusto mo biya si Caroline sa payag. Naglibog ko kung siya kupuhaton. Asa man ko ini. Oh, misinggit si Caroline. Naunsa na magkaha sila. Data na awa! Nabuwas sa tanaong ko sa lungag sa saong o! Nasama na noon ko! Tanawa! Nasama na kong legs! Nagdugo! Bantay kang tiyo Filipido! Nasamad ka? Ikaw man good. Nagwarawara ka rin mo. Daghan ka rin busot ang saog. Dako bang imong samad? Dili Dako ba? dako, pero sakit. Renan, Oh. ayokong away ha. Ikaw ba yan nakasa? Gaksa ko pi. Buhato na itong pag-usapan nga itong kipuhat ka itong nahubog ta. Ayaw. Buhato ta karoon Bu- nga dili ta buhi ko. Buhi ko. Abdi ka rin puntahan sa payag. Tingnan doon ay magkakita. Ano man di ay? Kasluno na bitaw ta, Renan. Ay, buhi ko. Renan, ang kuna ko pag-usap. Ang kuna ko. Buhi ko. Makita ko sa dinis akong nahimutangan. Nagkakos sila si Caroline o Renan. Huwag nila si Radi ang pultahan sa payaga. Nagkakos sila maayo. Nagkakos asap si Renan. Dili ko makaantos ka magtanaw nila. Dili. Gagsasad ko. Maglipay ta, Renan. May samad ka. Kana mo itong ati manon. Daoy pasag din ko ng ako sa magod. Magwanta man ang kasakit. Ang dili na ko magwanta. Mga kong kahinam ni mo, Renan. Renan. Renan, I love you. Ay! Ayoko giwakli, oy! Mabalik ko sa katuban. Dili lagi! Ano na ta sa payag? Ganahan ko din Kung ganahan ka, sige, dinig ka. Mabalik ko sa katuban. Renan? Renan, balik diri ay ko biyahe! Litsik ka! Be? Si Renan. Ang dali sila naog sa payag. Kibiyaan niya si Caroline. Buwat ako! Ayoko biyahe! Gigukod siya ni Caroline.
Renan! Ayaw kong biyae! Dili ko makaapas og lakaw! Di ko makapaspas! Wata ko! Renan, asa man ka? Magkuyog ta! Ayaw ko biyae! Wata ko! Oh, may kusog naglakaw ay. Kapalakot ko na magmaang rinahanan ka, ha? Gihagit ko na mo! Reset! Ma'am Caroline? Asa na ito po? Nagkadugo man ko ng imong BTS. Nasa mo ka? Nasa di ka, ma'am? Wilabat! Ma'am! Renan! Renan! Ma'am, mo pa mo ani si Renan? Siwa! Paingon siya din eh. Nagkunan siya ako. Niya kadugo man? Wa pa man siya mo ani, ma'am. Sukad ganina. Ayaw ko binuang ha? Ayaw ninyong tagoy si Renan. Ha? Buiset ang nahitabo! Buiset! Si Renan hain siya? Wa lagi siya, ma'am. Wa, sukad pag kanina. Upawan ni si Renan sa katubhan. Gilipat ko sa buiset. Nagpaingon siya din pero wa siya mulahos. Gilad ko ni Renan. Panyang! Panyang! Diya ka pa sa palibot? Gawas na! Wala si Caroline! Hain ka! O, good siya. Pero, dili siya magpalayo. Nagsabot na ng bisag ko sa metabo. Dili siya magpalayo sa payag. Sa ubos. Madto ko sa ubos. Unsa ka na? Ang mga maning akong gitanong. Doon ay mga inibot. Pero, gibiyaan lang din sa yuta. Wala lain. Si Panyang, siya nagbuhat ini. Oh. Ang mga dahon sa takong bayabas. Doon na nga bali. Si Panyang. Dini siya mutako. Lalo kayo. Panyang! Nahibaw kong nagtago ka lang. Gawas na! Wala si Caroline! Huwag si Panyang. Dili ko mohonong. Pagitaon ko siya. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.